Hi! This is Lambo Bisaya and welcome back sa atong YouTube channel ug welcome sa atong bag-o nga mga viewer. And ayaw kalimot sa pag-hit sa subscribe button ug sa nito notification bell para ma-update mo sa pirmi nato nga adlaw-adlaw nga videos. So karon no, ako ay nalilito. Kaya ang gusto lang naman ako guys is makamotivate sa all. Pero kabalo ba mo, sukad naggawas ko og video kung unsaon nga mapansin ka ni crush, murag kasagara nag direct message sa ako. Kaya puro nagugma-gugma. Gihimo na ko ninyo og si Dr. Love. Anyway, tungod kay grabe ta mo ka love o grabe ta mo ka palangging ging ging ging. Okay. So, ako ihatag ang inyong gusto. So, sa inyo napansin, wala tay whiteboard karon. Kaya of course, gugma-gugma man ta. So, kaya ko na, no? Kaya ko na, bisag dili ko na siya i-discuss o isulat sa whiteboard. Di ba? Grabe ko. Pero, dili pasabot ha nga, nakarelate ko na kay wala ko love life. Wala ko love life, but I'm not lonely because I have this mindset. This is the love of my life. Charot. Magchika ko sa inyong love life base sa akong experience and base na pod sa experience sa akong mga friends, no? Ayaw mo paghuna-huna nga nagchika ko, nag-story ko about myself kay wala gyud. Ako gyud ning buhaton ang video karon para sa akong amiga nga nangayo sa ako diha nga topic. So, dili na ta magdugay-dugay pa. Unsa ang atong hisgutan karong adlaw? Ang atong hisgutan kung unsa ang mga sign o ang 5 ka sign nga akong nabalaan nga para mahimong ilhana, no? Nga true love na ang imuhang ka-partner karon o ang imong uyab-uyab karon kung true love na ba gyud na or kanang imuhang partner gyud in life, no? Dili lang uyab or partner gyud in life, true love man na. Pero wala ko nagkuan nga mao gyud ni siya ang pinaka-exact, no? Kini lang is ingon pa nako, gibase nako sa ako mga friends and sa ako ang mga wala dili sa ako, diba? Number 1, kung dili siya mubuhi ug basta-basta na lang sa inyong paghigugmaay. Char! Diba? Kana bang buta na to. Pila na mo ka to. Dili gid siya mubuhi nung isa pa mo ka bulan. Grabe, sa isa pila lalay mo ingon. Grabe dugay jud wa gyud mi nagbulag sa akong uyab, no. Grabe gyud ang mga naagian na. Kanang grabe gyud. True love na gyud siguro ni. Tapos pangutan-on ka sa imong kaila. Mao, pila na rin mo kabulan? 3 weeks. O, di ba? Dugay kaayo. Dugayay na. Grabe na mga pagsulay nga nalabyan, no? Kanang grabe na, feeling gid ako kanang 3 weeks, no? Kay lisod na gid kayo na i-survive. Kasagaran mat-test, no? Ang kining true love kapag ang isa is na ay goal sa kinabuhi. Ang isa na apod, pero dili kaayo sila sangop sa gusto, sa parehong ang gusto. Ang isa is gusto gid og kining ambitious ba, gusto gingon ani ka taas. Tapos ang isa is gusto lang simple nga kinabuhi. Kasagaran mao nay pinakalisod, mao nay pinakapagsulay kung unsaon ninyo pag meet bitaw, pagsugat kung asa mo dapat nga dalan magsugat. Kay para lang gyud nga kanang magkasinabot mo. Dira ma-test, no, kung kay diha gid ang pinakapagsulay sa usa ka relasyon. Kaya ang isa mo ingon nga okay na ta, okay na nga ingon ani ang atong kinabuhi. Ayaw na atong mga dagko niya ikaw kay syempre ang life is ingon pa daw everyday ta galive, no? Everyday ta kabuhi sa kalibutan. Kausara ta mamatay. Dili wrong daw ng YOLO, you only live once. No, you live every day, no? Pero kaisa ra ka mamatay. So kanang everyday
gusto ka mag-settle for less, di ba? Naay mga ingon ana nga partner nga dili siya gusto kay tanaw niya, I deserve more, I deserve better. Dili nga deserve better niya lain nga tao ha, pero deserve niya og kanang life nga gusto niya atong mag-travel, kanang syempre stressful ba ang life. So gusto niya while nabuhi siya, gusto niya experience tanan nga ka makapalipay sa iya. Haon niyang kining isa is malipayo na ba nga uban sila. Oh, okay na ni, basta loving. Oh. Pero ang usa daw ka kanang true love, bisan pag unsa nga pagsulay, dili man mo magkasinabot, pero dili gihapon ninyo biyaan na usag-usa, kana bang paningkamutan gyud nimo ba? Di ka mo give up nga birahon siya nga dali dire kuyog ta. Ah, di ba? Unyang isa pod mo sabot nga sige mo uban ta ka, suportahan ta ka. Kay mo nang pangandoy, atuan na duhang pangandoy. Total dili man na mangandoy ang isa. Nga ikadaot ninyong duha, di ba? So ang tinuod nga paghigugma, amigo, kana bang dili ka mo give up tungod kay nagkalisod na mong sinabtanay. No, dili gini mo i-give up ang inyong relationship. Number 2. Willing siya nga pasayloon ka kung nakasala man gani ka. Dili man kita perfect, no? Na may mga panahon nga makasala ta. Mapaduol man ka o mapalayo like long distance relationship ba, makasala gyud ta. Dili lang sa makasala kay bawa kanang nanguyab kag lain, dili nguna na lang pud nga sala, pero kadto mo gyud pinakagrabe nga sala, no? Kanang makauyab kag lain, no? Wala pa man jud ko naka-experience ana pud. Dapat gyud pasayloon nimo siya kung true love na imong gibati sa iya. Ngano? Love manggali nimo siya. Kana bang kabalo ka, nasabtan nimo siya nga tao ra siya marupok, charot. Tao ra siya nga makasala ug dili perfect. Pero grabe no, ayaw na po siya pasaylo og balik-balik no, kanang kay imong gihuna-huna ay true love ni. True love gini akong gibati. Basta makasala siya, pasaylo na ko siya kay true love ni. Dili pud ngunana. Ang akong buti pasabot, mailhan nimo nga true love na siya kung ikaw mismo nakasala unya ang imong uyab gipasaylo kaniya. Kana bang instead nga iya kang biyaan og dili sabton, pero sabton niya og hibaloon kung asa ka nakasala. Kana bang unsay rason, unsay ugat nganong nakasala ka sa iyaha. Oo, masakitan siya, dili pud pasabot na marupok siya. Di ba? Kana bang love ka niya ba nga tungod kay love ta ka, pasayloon ta ka. No? Kanang tagaan ta ka og chance nga makuan. Kanang murag gitawag nga selfless na ba nga love. Nga kanang wala siya naghuna-huna nga napasakitan nimo siya. Napasakitan ko nimo. Di ba di na ta ka pasaylo? Seriously, what the you do? Di ba na yung mga nga mga instances? Ang true love daw is bisag unsa pa imong nabuhat nga kasalanan, masabtan niya, pasayloon ka niya og tagaan ka niya og chance. No? Pero ayaw po ng too much nga chance kay lahi na nga nigara na nang imuhang kuan na kapila na makasala murag kinahanglan na nimo dili pwede. Ingon ana ang isa ka sign nga true na iyang love nga gibati sa imuha. Ikatulo, mura na gid ko naka-relate ani no, kay grabe ni gid akong pagchika-chika sa inyo. Pero ikatulo nga ilhanan nga true love na siya kay kanang magtug-an siya bisan pagkabalo siya nga masakitan ka. Kabalo mo kapag makasala ang isa ka tawo, ang pinakalisod nga buhaton ni ana sa iyahang kapartner is ang pagtug-an sa tinuod. Ngano? Dili nila kaya manggod nga mutug-an kay kung basin og mutug-an sila, biyaan sila. Pero kabalo mo kung tinuod na nga gugma iyang gibati sa imo, kung dili ra iyang kaugalingon iyang gihuna-huna, mutug-an sila sa imo. Pag nakita nila nga halos motulo na imong luha, mangutana sa ilaha unsay tinuod, dili sila magduha-duha og ingon nga, oo, nakasala ko. Kana bang mutug-an gyud sila. Kabalo mo nga unsay rason, kay kaya nila dawaton ang mahitabong resulta. Kaysa naman kaya nila dili nila kaya nga makita ka
nga galigot-got og gadagan ang hunahuna sa kada nga nang nagdaot-daot ng hunahuna kay di ka mo tugan sa tinuod. Kay gani, love nimo, di ba? Love nimo ang usa ka tawo, tinuod ang imong paghigugma sa iya ha. So gali, imong itugan, bahala pa og biyaan kaniya. Ba? Bahala pag biyaan ko nimo, bahala og imo ko sumbagon. Basta kay mao nay tinuod, love ta ka, deserve nimo makabalo sa kamatuoran. Munang itugan nako sa imuha, dapat ingunana. Kung ingunana na gali ang tao, mas dali siya pasayloon sa partner niya. Kay ang nakita magud sa partner niya is ang honesty, no? Dili na murag matabunan tong iyang sala sa iyang pagka-honest. Kisa kani bitang uban nga grabe makasala pero di sa unsaon dili gyud mo tug-an. Unsa na nga love? Selfish, o di ba? Ang iyang kaugalingon niyang gihunahuna nga nga ay di ko mutugan na to eh. Okay? Kung mutugan ko, wala, bulagan ko ato. Kung mutugan ko, biyaan ko ato. Ay, kung mutugan ko, basig mo balos to. Ay, kung mutugan ko, inguna na ba? Iharang ka o galingon pirmi iyang gihuna-huna ba? Nga, kung mutugan siya ang gansi. Diba? Kung inguna na naman lang gani, nga wala kay plano mutugan, ayaw na lang pagbuhat og daotan. Diba? Pero kung nagbuhat og daotan, pero nitugan ka, buot pasabot, wala to nimo tuyuan, natintal gid ka, no? Natintal ka. Pero pagka human nimo katintal, na-realize nimo what the food. So meaning, mag-sorry ka, magtugan ka sa tinuod sa iya kay bahalag masakitan siya. Basta tuganan nimo siya, bahalag yakang biyaan, wala na kay paki kung unsay mahitabo sa imong kinabuhi after kaniya biyaan. Total, imuha man ang sala, nakasala man ka, di ba? Imuha nang sala. So, dawata kung unsay mahitabo sa imuha. Ang true love, no? Ingon ana. Suko ko. Ganun di ka mutugan. Ganun ka lang, kaya bitong feeling na magbakak ka. Unya, dili na baka gusto nga siya mismo magbakak sa imuha. Pero ikaw, kabalo ka. Nga ikaw sa iyahan na makak. Diba? So, love ni mo imong kaugalingon. Mas love ni mo imong kaugalingon. Kapag ka na makaka, tapos di ni mo itugaan sa iya. Oh, love ni mo imong kaugalingon. Ako bitaw, gitugaan ko man to sa una. Gitugan ko to, kaya wala mo ko choice. Bitaw, ate kra, wala pa ko nakatesting ngayon nana. Well, single. No lover since birth. Okay. Ikaupat nga ilhanan, no? Kini siya applicable ni sa uban nga mga nagbalik gikan nga nagbulag. Pero naay pero ha. Katubang mga nagbulag nga after pila ka years nga wala gyud mo nagkita. Pagkita ninyo balik, naamoy na feel nga spark. Mura mo nakurintihan. Charot. Dili. Basin mo gunang uban maingon a true love ni kay after a year nagbalik mi. Pero sige man pud mo kita, di ba? Pero sige man pud kaniya na uban nga pagkabulag nila, ang isa gusto balik-balikan jud ka inadlaw di. Syempre hantod sa niabot ang isa ka tuig, nisugot na lang ka kay gisamuka na ka dili na ingon ana. Ang true love nga akong gipasabot din ay katubang pila na ka years kanang wala jud mo'y contact. Wala jud sa gamay nga nakita nimo sa iya, wala siya nagparamdam sa Facebook, wala siya nagparamdam sa tawag, sa text, sa unsa pa sa Viber or what nga mga kanang medium para magkaistoryahan mo, wala gyud. As in bisag nakita man lang nimo siya personal, wa pud mo siya nakita. Nga, di ba? Pila ka years, pero pagkita ninyo balik, kuan ba kanang murag nagka-spark ba? Ha? Murag kanta bitaw sa Maybe This Time. Oh. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time. O, di ba? Maybe this time. Di ba? Ingon na ba nga, dugay kayo, tapos pagkita, oy, napading spark, because if it's meant to be, it will be. Di ba? Muna siya, ang ilhanan nga true love gihapon kapag both, pagkita ninyo, ang spark nag, chingalingaling-ningaling. Ang ulahi nga ilhanan,
Daghay ilhanan no, pero kini sa ako is gamay lang gyud ang ako na ilhan. Gamay lang gyud ang ako nabalaan nga ilhanan. Pero kini makarelate pod mo gihapon. Kini nga ilhanan is last nga ilhanan is kanang maintain ang iyahang respeto sa imo, ang iyahang loyalty og ang iyahang pagsalig sa imuha. No? Kana bang kung love ka sa usa ka tawo, salig siya sa imo. Kana bang feeling na wala siya nagsalig ha nga perfect ka, di ka makasala. Pero ang salig niya ba nga love ka niya. Halimbawa, ako, love ta ka. Kay love man ta ka, so dili ta ka hunahunaan og dautan. Kay love gali ta ka, di ba? Palangga gali ta ka, di ba? O so dili gyud ko maghunahuna og mga dautan sa imuha. Pero kapag ka ako naghunahuna og dautan sa imuha, aw dili ta ka love. Kabalo ka kinsay akong love, nga akong kaugalingon. Pirmi na ako gusto nga safe ang ako ang pagbati. Pirmi na ako ampingan nga dili ko nimo mabinuangan kay gali love na ako ang akong kaugalingon. Bahalag pirmi ta ka silosan, bahalag pirmi ta ka pagdudahan, bahalag pirmi ta ka kanang pasanginlan. Wala ko pakialam sa imuhang pagbati. Di ba? Ang akong pakialaman ang pagbati nako. O di ba? Kana ang dili true nga love. Dili tinuod nga love. Kay kung tinuod nga love, magsalig ko sa imuha. Kay love gud ta ka. Dili ta ka hunahunaan og dautan, dili ta ka dauton sa akong mismo nga hunahuna, dili ta ka dudahan, dili ta ka buhat-buhatan og kanang istorya, dili magdagan ang akong utok nga bisag unsa na lang para sa imuha kay gali love ta ka. Bisag unsa pa ka dinha ka dautan, manggalig binuhatan pero kay love ta ka, dili gyud ko maguna-una. Unless na lang kung nakita na ako gyud no sa akong duha ka mata. Tapos at the same time loyal siya sa iyang ginabuhat bisag layo ka. Dili na loyal nga di gyud raw matintal. Mutan-aw gud kanang maka-appreciate og laing tao kanang pagkita. Wala gwapa to no. Hala ka gwapo ato niya. Hala taas lagi to. Maka-appreciate good pero pasabot ba na pag maka-appreciate ka sa laing tao kay kanang dili na ka loyal sa imong partner. Di ba dili? Kuan lang kana bang maka-appreciate lang ka lisod sad no. Kaya naman tayo sense of appreciation. Charat! Di kayo, maka-appreciate man yun ta. Bisan basta sa bata, sa tigulang, maka-appreciate ta. Pero dili pasabot, nga, dili na ka-loyal. Ang pasabot na nga loyal is kanang, bisag unsa pa ang tentasyon din ha, kana bang, nakay-respect sa imong partner ba nga, gusto ka maglikay. Kaya nga no, dili ka gusto, nga kapag ka mahitabo na, nga matintal ka, magka-resulta, kabalo ka, ang mahimong resulta is masakitan siya. Dili ka mubuhat og dautan kay di ka gusto nga mapasakitan ang imong love. Kay imo siyang gitinuod nga gihigugma, no? Wala nimo siya kanang kay kung imo ra gud gihapon ka og galingon imong gilove, matintal gyud ka. Oh. Matintal gyud ka pareha sa ako. Dili. Pero depende ra pod ha, depende sa kuan. Naman goy mga partners no nga lahi ra ba ta kay pag matintal ta sa lain kay nadayon tay mga ingon nga kuan man pud tong nanadayon mga dautan, nanadayon mga nega kay ex or dili kay ex kang previous unsay tawagan na basta kanang nauna. O di ba? Sa kang ikaduha maayo ra ba kayo kamo chika nga pagpanguntanon ka sa tentasyon? Wala kay uyab. Wala ni klaro. Pero askang klaro ba ninyo? Ha? Magtarong ta. Kung gusto ka mo uyab og lain, karuha sa tong una, ingna sa nga dili na ka, no? Before ka dito sa iya ha. Oh. Gisulti ko ni ha, dili ka tungod perfect ko, gibinuhatan ko na ha. Gisulti ko ni kay mo na tinuod, bahalag maigo ko usahay. Chang. Pero bitaw, mo to. Kung love ni mo imong kaugalingon ra, matintal gyud ka. Di man ka mag-care sa iya ha. Di man ka mag-care sa imong partner, dili. Pero mo lagi to ako ingon depende ra pod kay ma-justify man gud pud na. Oh, di ba? Ingon pa nila is ang cheating daw dili daw ka mali daw gyud ang cheating. Ang cheating gyud daw is sayop gyud daw na siya. Bisag unsa nimo baliktad daw nimo sayop ang cheating. Pero dito man daw ka sa reason. Kung sa reason ngano nag-cheat ang usa. Di ba? Wala di na lang ta mag-judge. Kay naay mga reason sa luyo ana kung anong nakabinuang usa ka tao. Basin gyud ayo kining
na sila'y problem ingunana. Tapos nakita niya kibali yang love, yang true nga kuan, truest love dito sa kuan sa kanang ikasunod. Lahi ra ba ning ubano kay mingon ra ba dayon kining dito ko saya kay lahi ra gyud siya. Sa iya pagid ko na ingunani. Pagka na lang. So, mauna to siya, no? Ang pila to kasayin, murag 5 to kasayin akong giingon sa inyo nga mailhan ninyo nga tinuod ang love nga gihatag o ginapakita sa inyo sa inyong partner karon. Pero murag gihapon ako ingon, pwede ka mo musalig pero ayaw gyud kumpiyansa. Ha? Pwede mag-relax pero dili gyud magkumpiyansa, no? O ako nagapahinumdom sa inyo og ayaw kalimte nga Lambo, Bisaya,